Maayong adlaw mga kabisdak, karon ang atong drama kung ako ang pasultihon. Ang atong magtatampo nagngalan og Mikoy. Ang iyahang sugilanon kabahin kini sa iyahang kinabuhi nga kusinero. So kasagaran nga iyahang maluto kanilaging iro kay mga tambay daghan kay mga amigo magpaluto og iro sa imo ihaw. So niabot ang panahon nga gikontrahan siya sa mga iro, dili na siya makagawa sa iyahang panimalay kay at nga naman siya sa iro. So mao kini ang mga katawanan nga sugilanon diri sa kun ako ang pasultihon. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa mga sugilanon ni Mikoy. Kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe ug click pod sa notification bell para ma-update mo sa mga sunod nako nga mga upload. So dili na nato ilangan ato nang isunod ang mga drama kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamay bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensico basag partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanong magigsunan mga kasama. Awhagong kamong gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno! Mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mikoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ato magtatampo si Mikoy. Kini ako problema, bayan sa din ako. Boss, gano'n na problema ko na ako. Basta ako, sa among lugar, mayo ko mulutog mga sudan, kung sa panadeha. O nga na problema ko na ako, no? Mauni ang akong sugilanon, in-ini ni. Dong, aridong. Sa akong pagmata, nakita ko ang langit tong sigla. Sabi tuon sa masay mo background juga dia larawan ang nawa bang kudu larawan ang kaanyag mo walay sama ay ubos dong bro ubos ay Carmela balik Carmela lain lagi ko sa dadong Carmela kana unsay akong mahimo sagog magpagbati ikaw ang natingban timan gukura yun timan Di ba? Timan Biskutan niya. Biskutan.
Dili na. Timan, kada to doa, timan, wag yan piskot. Man Ge, kutob karon timan, nga kining tanan. Kukurangin. Nga kining tanan. Ayun, mauna. kining tanan. Nga kining tanan. Ano, ang baho may pagkukura doon, no? Okay. Nga kining tanan. Hindi mauna. Ay, di ba istorya lang tayo? Ano yung istorya ta? Ali, Tapi ka. buta. Abay ng sista, di ba ka? Pwede sa tao eh. Pinangarap. Hatag ng nalik. Nung dami ng sista, di ba? May istorya ta. Ay, premikay. Ah, Karong badyo ba? Birthday man ako ron. kurbado? Oh, wa man ko'y budget, pero naatay kamay hikay. Okay na, pre. Bala. Magluto, tabi ka pa. Sige, bakat sila nga yan. Ito ila dilo largo ay. Yung ayot ang bakat si ditong dilo. Laara ta itong bakat si. Kanya sa maihaw ni mo, pre. Saban. Kasi, pag-ihaw lang ka ugon saban. Sa maihaw ni mo. Mag-ihaw lang ko. Sa mga... Kinsa kayo muluto, no? Kinsa kayo muluto sila yung Kinsa mo sa muluto. Oo, no? Kinis pa rin, Mikoy, oh. May ka ni mo luto, eh. Ah. Gusto man, baboy? Baka o manok? Ay, ero, pre. Si parimit ko, may ka ni mo luto. Oh. Ilo, may ka ni siya luto. Oh, magaluto ka na, pre. Oo, pero, kanang kuyawan ko ng iro. Dililang ko ng iro, pre. Yun na akong specialty, na. Oh, sige, pre. Karoon sa bado, ha. Iluto ko sa ero, pre. Ha? Iro? Kabaan kita sinur sa ruke na. Sige! No problem! Mikoy, Day. napamay kuan diha manok ref. Ikaw lay luto ato. Kaway beli man, day. Madok na day. Sick be. Sick baby bitaw. Bantay bitaw na bisik-bisik nimo ha. Lagi Ato na ko, ikaw na ibahalas pa ning Kaway beli hapon. man, day. Ako rin bahala na. Sa among lugar, God, ako bigyan na ilang ang mulutong sudan. Kutob sa dunay hikay, pagitaon na ko. Kunya, Ay asa na gudin tawhan na. Wa pa man na uli ni Mikoy. Gutuman na ra ba? Wara ba gahikay ang kanahan? Asa man daay ni siya. Nanaay. Siya na ron. Nadugay ba ni tawhana? Di ko man daay ni siya. Day! Diara ko diri sa kusina. pasensya rin kayo kay dahan saon nga lugay, taon ko silang paripedring, taon rin paluto mo taon ko. Aday, sundan na yun! Mo ding wala lang ka magluto kay gipaluto day ka. Day, ipredaan ko paripedring na ilang raw. Midiri kay gutom nang kitkisanan. Sige, lingkod niya kay sukara, di ka ni. Ikaw day, di ka mukaon. Ikaw ni kao, day, kay pertin na akong busuga taon. Sige. Ako na kaon ani. Okay. Kahumot. Umot ko ka na. Samot akong gutom. Butangan magpriko. Periko? Pirik-pirik ba mo, isagol na. Sige, kaon na niya, kay magilis ko. Dong. Busugan ako. Lami agil muluto na akong bana, Champion, gid kaayo. Day, managagaw, day! Manadong, lami ang pagkaluto dong, Masa ganito yung aning sudana? Kaning murag orange ang color? Ako, day, kalderits. Wow, kalderets. Yes. Kalderitang kanding? Day. Kalderitang baka. Di lang sa bakaritas, day. Unsa day ni, oy? Kaliritang iro. Mo ding lami. Unsa? Unsa kalderitang iro? Ito, kaliritang iro. Sukas kong baba, day. Kaluort mag... Wala ka magsulti ka iro, day na. Day. Sa kabutan na taon. Tama niya, ay! Dili ka mukha giro, day. Ibaw kita sa dili ko mukha o giro. Ay, naunsa ba taon ka? Ay, huwag mo kibaw. Alam niya, animal gikap. Ari, sukas kong baba, day. Nugon. Awa! Day.
Wag yung ko karon pa ko kay bawo nga akong asawa di mo ka og iro taon pero diri sa among lugar perte ko suga na nga kung gusog iro. Maninda mo ko kaldirita taong iro. Akong ilibod mo na nga halin kayo. Unya. Aray ko haring halin horot oy. Mikoy, di ba dakon man ang muihaw iro? Awa oy. Ako kabalita na. Di man ni kuan, di man ni pawikan kay endangered mo daw Pero dili man pawikan. gud maayo paminawon nga ang iro imong ihawan basta mapriso ka ana. Preso ko taon to Pero ayaw na lang tingali ana dungoy. Ha? Unsay ayaw? Ayaw na negosyoha pa kay murag gilainan ko. Ay, sos, wala ka maanad, oy. Adong. Depende mo kung nasaan na, day, ha? Depende ra. Kinam yung uban taon, galbi, am yung nanong putoy ang iro. Mao lagi pero bida lainan ko. Ay na lang ka ana uy. Sige, day. Last lang akong paninda, day. Last lang na ugma. Kaya na po man tayo, nagsaad taon nga, palis lang iro. Ay, listen sa kayo, di natutumanan ng ilang saad taon. Basta haundang na ana ha. Ano lagi, day? Sige pa rin panindag iro si pare Mikoy, Mare. Last ako no niya ugma mare. Iyan na lang tiwason kay naa naman ko'y nakasaad ko. Magpa-deliver ugma. Ihatod niya. Mo ba? Kuyawa sir ang mga tawanan, no? Ganahan sa silag mga iro, no? Ambot na nila mari oy. Pero mari in fairness akong bana no. Lami po pagkaluto yang iro ay kay nakatilaw ko. Mo ba, Mare? O nakatilaw ko oy. Wa man siya magsulti nga iro ba daytong akong gikaon. Unya, Mare. Ay pagkahibaw na akong iro dito akong gikaon mari perte na akong suko mari. Ay suka sa kog maayo sad. Giaway na ko sa Mikoy ato. Hala, muragdak pa na ba tingali na mo ihaw sa iro, Mare? Ana, ambot lang anak mare. Wag ko'y idea anak. Basta kay akong gibadlong si Mikoy nga di na magnegosyo ng iro mare. Maluoy man sa kus mga iro. Bisan ako, Mare. Basta kay ingon to siya nga lasan niya nga maninda siya ugma. Mas maayo hinuon, Mare. Pre. Pre, Si sabay. pare Kanor, pre ba? Ano man? Ingon siya, birthday ko niya karong Domingo. O ya. Ingon siya, ipaihaw na lang niya ang ilang iro, pre. Ay, katong kagiron kayo. Nga grabe pero kay kagat-kat. O gusto mo ko ni pre Kanot, pre Mo ba? lami kay ihawon ka ng kagiron kayo. Lami ka ng bihawon. Gusto rin pre Kanot, pre nga. Ikaw lang kuno padakpon sa iro aron ihaw. Bida sa style la. Mura ni ganing pa, Chris. Oh. Kita pa budalo si Ro. Probida. murag- Kuya, bro. murag- Ihaw ra ko, luto ko niya. Aw, kung padakpon, unsa. O, murag ingunahan na yun, pre. Ikay padakpon ora, pre. May, no? Sige lang. Sa'yo na to. Karong ka Domingo. O, karong Domingo, pre. Sige, deal. Sige, ako yung pare Kanor, ha? Mulakaw ka? O, day, ay paluto mo barikan nun. Palutoon ko kaderita nga. Katong Iro na pod. kagiron kayo niyang iro. Luuran ninyo kaluod Sige, day, last one. Baik kung sa kubaliba tao, prikanon taon. Bida, makahuam sa tagkwarta biyana niya, di ba? Nya, siya may, okay lang ko, nitando lang ko kay nihangyo man. Pero last na yun, day. Siguro last na gyud na ha. Last lang yun, day. Di na ako bihaw iro, promise. Nandumpa na ko nga din ako buihaw iro. Kay muundang na ko ng iro. Kay ako kay bawang ko nga lain kining iro. Makagaba. Pero akong tao ila taong suguo tao paihaw iro. Pero ba kung parikan no di ko kumihaw? Mao tong nakatando ang taon ko. Unya. Pre, pre Mikoy. Pre. Ngano pre? Ha pre? Pre, Usa man pre? Happy birthday din mo. happy birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday din mo niya. Ako'y ga-birthday lagi mo. Oh, lagi. Ni great lang ka. Salamat, pre. Ay, karon gini boy. Bida sa gini boy. Kabay, paglimot-limot, God. Bida. Naluding nga. Narmas nanik. Yung ginapagita ni mo. Tumubuktiin. Ha? Sumukit. O ya, sabi tayo mong iro nga ipayaw. Kana, pre ba? Kanang iro, Okay. Pero, imo ng iro, ha? Imo ba ng iro, oy? Ano di ka butingog? Oh. Mungobre ka po na sa iro. Unsa? Gi. Kana, lagi man itong ipayaw ni mo. Paihaw ko na ni mo kay buang ka ng iro. Gipaak akong lubot. Kawasay batasan ng iro. Silubot ko kagipak. Lagi, pre. Yawa sa misudan ron. Mao nga, ihawan na ng iro, pre. Away, beli ba?
Pwerte buguya niya ko kumpare taon. Siya nag-birthday. Ako ba ipaihaw siyang iro nga para siyang birthday? Unya day bao, nabaw pabitaw, dakop kay nakabuhi pa taon. Mao to nga last lang gito na kong ihaw sa iro. Unya. Happy birthday, katataya. Happy birthday to you. Happy birthday, pre kanod. Happy birthday to you. Happy birthday, pre kanod. Happy birthday. Pre. Sus, salamat niyo, pre. Si Paring Mikoy, ginungdan ng nganong dadayon ni kong birthday, oy. Kay gwapa si Paring Mikoy, anawan, ah. Unsaon na lang, huwag mo ihaws kong iro. Forbida, no? Lami sa tao na kayo. Lami ang iro, eh. Lami kinibiyaw si Paring Mikoy. Lami sa kumuluto sa tao. Noon sa mga kamu pa. Kamu iluto si Iro. Di ba? Di mo kay bao. Abi niyo, pre. Di lang yung kumuihaw ng Iro. Pero, si Mari lagi, si Parikanot lagi tayo, inihangyo tao na ako. Maikog masad ko. Kunya, iya pa yung birthday. Mga napugos na kong ihaw ng Iro, pero, ang ngayo taon ko na ang pasaylo si Senior San Roque. Ang ngayo ko pasaylo si Iro. Kaya maluo yung taon kong ihaw ng Iro. Karoon, Parikanot. Pre Mikoy. Pre, abri mo, pre. Kung padanglit gali, kalagon kasi mong Iro ba? Kagon ka ba? Ha? Wala ko ilabot na, pre, ha? Bibinuan niya, pre, oy. Ito, pre. Last ito na kong ihaw, Iro, pre. Di na ko mayaw, Iro. Nya, pre. Og dunay magpaihaw nimo mo bayad og 10 mil. Balibaran nimo. Kitsa man. Ha? Kitsa? Kapri, oy. Si kaon dia kaon sa. Kaon sa ta. Kaon sa. Okay. Sige na. Kaon na diya. Nangunsa. Kay punan pa tanang, ning bear, pre. Ako ray bahala sa imong nonon. Sige! Tungod sa kadaghan ng Iro taon nga akong naihawa na yun ko kaihapon taon ko pila na hinungdan nga di naging kumudawat ko na mo paluto na kong Iro ug magpakutlo sa kinabuhi sa Iro. Unya! Dong, Mikoy. Oh, day. Wakay lakaw ron? Oo, nga naman day. Magpakuyog unta ko nimo. Ha? Asa man? Ay, di ako unahan, good. Ha? Kadang aasal. Kay lapatring. Kay, nagpuan man ko, nagpadagan man ko siya kwarta niya. 10% ra. May na lang na ba? Kay sa uban, dako na ba kay tubo? Nya, kadang misari ka niya? Uday. Ay, uday. Ang uday na ko di mo. Sorry. Tungkog bayot na ko kadong. Sorry, dong. Nya, ang ningon man siya, karon man yung gisaad nga rilisan ko niya. Pila yung mong gilo niya? Kuan ni loan ko 15,000. Oh, 15,000? Ako asa ni mo giloon para asa man tanaw sa may gustuhan ni mo ana? Nagplano man ko magnegosyo, good. Huh? Negosyo? Business? Ha? Rubida ko sa negosyo ha, bay? Kuan, nakita man gud nako nga may kamulutog sudan. Mo nga nagplano ko nga magnegosyo tag sudan. Oo, sige. Luto. Ay, nindot yung plano. Kano sa ada mo ato? Karon. Oo, sige. Kaya mag-ilis na ako kanit. Dong. Ano naman ka? Maglain man akong paminaw, day. Magibati ka? Wa man, pero... Sige lang, mulit ang dayon ta. Dool naman lang ta. Dong, hala, tanawang iro! Nakadahaning iro, Iyaw, tikar! Alagyan dili kong murag lain kita na awan ni mong iro. Dong, lain gud. Dong! Pas. Murag ka bato na kong iro na. Pas. Aritagin rin. Wanay. Wana. Pero buang tinggal dito na. Bakit ito kay lagot ni mo itong iro, ado? Ano ko taon? Sa ako niya? Hala, uy! No! Ginoo ko, kadagang iro, dong! Muna ka nagtutok ni mo, dong! Mga kadahan ni mo iro, Dool mo, di ba? Dool mo, di ba? Ginoo, si Mikoy, murag laing yun, dong! Murag sutukit ka sila ni mo, dong! Dali, murag kapuspuson ko din ng iro. Hala! Dool mo, pupusan ako! Mga iro, halang ka! Kadahan, dool mo, Patay mo yung mga iro, Mikoy! Kahit ko yung tabang niya!
Swerte ako naghanap pinakas iro taon. Oy, main lang gani. Kay na mitabang na ako para ka nang pa-inject taon kong anti-rabies ba. Pero mao lagi. Di na ako kagawas-gawas kay kutob sa iro nga ako masugatan. Mupagot yun ako nga murag gusto mamaak ba. Waka ako dumtian ni mga iro. Oo, anak baka taon ni sa akong mga gipang-ihaw nga iro taon. Kusubuki ko mo ihaw sa iro sa una. Di na ako makagawas-gawas ba eh. Kay bisa no iro sa musilingan. Paghuto naman ko. O sabi ako buhato na ni Bam. At tinuod ba ni Bam ha? Nga kung mukaon kang iro, daghan king iro ang maglagot mo. Palihog tabagi ko. Lapi na ako gitig ihaw si iro. O saman, kung kamoy pasultihon, Mikoy.